Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Nakadungog na ba kamo niya ng gitawag nila og labile hypertension? Kana bang magsaka kana og ang blood pressure mo fluctuate, no? Sa gamay ra ang distansya, mo sulbong karon, mo us-us na po, mo sulbong, mo us-us. So, mo kana gitawag og labile hypertension sa kakanaog nga blood pressure, no? So, ako kini nga discuss karon tungod kay daghan kayo nagsuffer dinhi. Usa gani ana ang akong pag-umangkon nga 30 years old. Taas kayo ang pressure nag 140, 145 over 110 or misaka og 195 over 110. No? So malipong na siya, di na gani mag-blurred na gani ang iyang pananaw. And so tuwa nagpa-laboratory. Aduna po ko'y nahibawan nga usa to agani dito sa ospital karon kay fluctuating gihapon ang hypertension, ang blood pressure gitawag kana og labile hypertension, no? Kanang magsaka kana og ang blood pressure. So unsa man kaayo ang hinungdan nganong nga magka sakit kita or maabot kita niya nga punto anang labile hypertension. Ang usa diha nga gitumbok nga cause gayod or hinungdan mao kanang stress. Stress. Dugangan sa insomnia kanang dili katulog kay magkuyog man ang stress o kanang insomnia diha mumugna na dayon og labile hypertension or fluctuating nga blood pressure magsaka kanaog, no? So delikado ba kini siya nga balatian? Of course delikado tungod kay mo cause kini siya og kanang damage sa tuang blood vessels, no? Mga harmful uban pa diha nga mga dili mayo, no? Dayon mag-supply maguna og blood sa tong brain. So medyo kung damage na kana mo na nga usahay uban ana mag-islar bitaw mo istorya mag kana pa murag mo kuan na ang dila no tungod ni ana. So mao kana ako kanang diskutan karon ni anak na may tungod ni anak nga balatian kanang labile hypertension, no? Unsa kaayo kadto? Stress o kanang kulang sa tulog. So kung moabot kana sa ato ang lawas kanang labile hypertension, ginadili gid kanato kanang stress, of course. Stress kanang di punta makatulog kinahanglan nga ato ginsubaron kanang sleep apnea, no? Kanang di gyud makatulog kay maka-cause gina siya og hypertension, fluctuating nga blood pressure, which is not really good, no? And then kanang lain pa ni ana mao kanang likayan kanang alcohol, no? Alcohol likayan kana siya kay usa po na siya sa maka-trigger. Dayon kanang too much caffeine. Unsa man caffeine? Kanang coffee, pila man ka cups in a day ang coffee nato maurot. Ang gilimit ni ana 2 to 3 cups a day, no? Nya black coffee pag yun ang ipainom kay antioxidant. Kuno mo ilang ingon, no? So di man ko coffee drinker mo nang dili kay ko kuan gid niya. And then kanang mga caffeine, chocolates, kanang mga carbonated drinks, no? Katong mga maitom. So usa kana siya sa hinungdan pod. Dayon kana atong lifestyle, kana atong kaon, kanang labi nagpuro meat, maka-cause usab kana siya ni anak maka-contribute ni anang labile hypertension, no? So mao kanang naa. So control lang sa atong kaon kay aron dili kita moabot ni anak nga punto. Unsa kaayo ang mga symptoms ni anak, no? Sa akong mga interview sa nakasinati ni anak kanang murag bugat ang ulo, labad ang ulo, dayon di na gani maaswat nila ang ilaang ulo, mo katuig mo sa akong pag-umangkon, then blurry ang iyang pananaw, maghanap ang pananaw, no? Mag-blur. So mo kadto din kanang malipong siya, maglisod na siya og tindog, no? So pag kuha sa iyang blood pressure, mo kadto nga may abot og 145 over 110 or 195 pagkasunod over 110. Tuwa karon nagpakuha, nagpa-laboratory, nagpa-check up, no? So mo kana siya, 30 years old lang siya, so inana siya kabata, naglipong-lipong. And then aduna pug koy lain nga nibaw-an, 60 years old na hospital gani gid karon tungod kay ang iyang blood pressure musaka 200 over 110
198 over 100, 170 over 100, so taas gid siya, no? Gikan sa normal nga 120/80 lang na siya, no? So mao kana siya nga gina-monitor, i-monitor gina siya tungod kay unstable man. I-monitor dayon mo to do na gyud doktor nga magtan-aw niya na dayon tagaan usab og mga medicines. O lain day nga cause ni ana kanang alcohol o kanang mga prescription bitaw nga medicines labi na ang pain reliever nga mga tambal except sa acetaminophen, no? Except ana, the rest ana makakos usab kana siya og kanang hypertension, no? So mao kana ang mga pipila ka mga hinungdan ngano nga magka labile hypertension. So unsa kaayo ang buhaton aron makalikay ni ana? Of course, plenty of water. Drink plenty of water, mga 8 to 10 glasses a day. Tungod kay nga atong lawas is 80% water gid kana siya. Ang atong brain water kana siya, no? So drink plenty of water, avoid alcohol, avoid caffeine, avoid meat. So usually ang ipakaon ni ana sa mga doktor, fruits and vegetables. Fruits and vegetables nga diet, no? Nya dunay fish. Kana lang siya tungod kay usas makadaot ni anak kana atong diet, no? Mao man gud siya. So ang lifestyle sa ato ang pagkaon ato usab nga usbon, no? Aron maka tabang kana paghumpay sa labile hypertension. Unya, as much as possible, dili ta nang stress. Mingon din ako ban, naa man gud ang stress. Yes, it's true, naa nang stress, pero dili nato tubutan ang stress mo, control nato. Kita mo i-control sa stress. Makapili man ta, ma-stress ba ko or dili. Kung ang atong pilion, ma-stress ta, stress gina siya. So, paingon ka na siya sa labile hypertension, tungod kay di man ta katulong. Pero ang atong pilion nga, dili lang ko ma-stress. Pareho na sa kasuko. Kanang kasuko, doon na kay choice nga buhaton, masuko ba ko or dili. Dili lang ko masuko kay madaot ang akong beauty. So, ingon ana, no? So, kanang stress, kanang anger, kanang worry, kanang fear, makontrol ka na nato, no? Makontrol ka na siya. Number 1 nga makakontrol ni ana, ask help from God Almighty. I might sound kanang stereotype bitaw, sige lang Ginoo, pero it's true. Without Him, we can do nothing, no? We can do nothing. Without faith, we can never please Him. So, kung gusto kita mawala ka na itong mga stress, mga worries, ang itong mga fear, mga doubt, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. More gina siya din, Bible reading, spend time alone with Him. Aron dili kita moabot ni anang gitawag og depression, no? Kanang depression, mga spiritual battle, maguna kanang fear, stress, kanang worry, tanan-tanan spiritual battle kana siya. So kinahanglan nga ato kana siya nga pagasuklan through prayers, Bible reading, spending quiet time, no? So mao kana ang pipila ka mga importante kaayo nga akong ma-share kaninyo bahin sa labile hypertension. So si binisaya pa ni ana, blood pressure nga gasaka kana og munay pinaka simple nga term nga akong hatag ni anang labile hypertension, no? So fluctuating kana siya in a day, kapila na siya mutaas, muubos, no? In ana ang aton klase sa blood pressure, no? So kung dunabay harmful effect ana, yes, akong giinaingon. Subtle but harmful effect tungod kay bara kana siya sa brain, flow of blood to the brain, no? So kung ang ato ng brain mo makuan, delikado na siya. So gani kung sinatik tani anang labile hypertension, it will take a year or 2 nato nga makuan ang ato ang lawas nga naapektuhan ni anak. So mo lang tingali kadto, dili ko maka-elaborate og maayo ni anak because ako nang ingon pang pasyente rin ato dili ko doctor, no? Kanang experience kanang mga interview, no? Because experience is the best teacher. Karang sa mga medical uban theory nila,
okay ka na theory pero lahi gyud kon kita mo ay maka-experience ni anak. Kay naa man gani uban nga ma-experience nato nga wala pud sa theory, no? Ato po nang na bantayan, no? So, mo lang kadto for the day, labile hypertension. Sa kakanaog nga blood pressure, no? Maunay simple nga binisaya na akong ikahatag bahin ni anak. So, doon na may mga comment, isulat lang diha sa comment section below this video. And then, like, subscribe. So, ingon anak ka na, o ganahan mo. So, I hope mga palangga, of course, kung mangutana mong maka-appeal ba na sa kabuhi, sure naman, oy, because ang kabuhi, generic ka na siya. Generic din na siya nga, balatian ka ng, kung malisang na gudta, magpalpitate na gudta, kana itong acid, tend to musaka po, no? So, mo ka nang naa siya. Labile hypertension, naagi na dayon ang kabuhi anak kay maghabnaw din ang kuto-kuto agi sa panic nervousness, no? Moabot dayon diya ng dapita. So, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Without faith, we can never please Him. Dayon, all things are possible with Him kung muduol kita kaniya. Have a good and godly day, everyone, and please remember, LV Amor cares a lot. Thank you. Hantod sa sunod. Ayan ninyo kalimti, labile hypertension, no? Lay, L-A-Y-B-I-L-E, pronounced as labile hypertension sa kakanaog nga blood pressure. Bye-bye.